Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, mayong mudto universe. Sana napunta mga higala, din atong tulumanon sa kahanginan, CUNA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Abay no, adlaw na usab karon nga, unsam tarong adlaw mga higala. Sa tarong adlaw, Miyerkules, no? Pizza 11 na karon mga higala ng bulan sa Setyembre, tuig ay dili mga higala sa yubday ko, no? Dili pizza 11, no? Pizza 12. No, ayan, no, sipyat ang mga higala, no? Nasipyat ko pagtanaw sa ako nga kining kalendaryo. Ayan, no? Karong adlaw mga higala, pizza 12 na kini sa bulan sa Setyembre tuig 2024. Padayon kita sa ato ang pagpangalagad, no? Kagahapon mga higala gisaulog na to ang usa ganito September 11 kuan kanang kini sa man to mga higala katubid taong September 9/11 bombing dito sa World Trade Center dito sa New York mga higala, no? So luoy kay ito mga tao ato mga higala. Nahala, no, padayon kita pizza 12 na kini sa bulan sa Setyembre tuig 2024 o padayon kita sa ato ang pagpangalagad. Ayan, no. Medyo padayon kita sa ato ang pagpangalagad mga higala o padayon usab kita sa ato ang pagpamalandong sa mga kalihukan sa simbahan, no. Padayon karon ang mga kaobispuhan nato sa pagpangalagad unya usag gyud mga higala sa nakapagubot karon kanato, no. Dili man on gubot pero nahimo mga higala nga kana bitaw nahimo kayo nga ubay-ubay gyud ang mga nananaw, no. Kining kabahin nila ni Pastor Kibuloy, no, og gingon usab ni Alice Gu ug daghan pang mga kontrobersyal kayo nga mga panghitabo. Now, but anyway, sa ako na ginaingon mahigala kagahapon, kuan lang gid ta kanang gitawag nato og pangayoon lagi nato sa Ginoo nga hapsay ra gyud gihapon bisan sa mga kontrobersiya nga nagpanghitabo karon. Iampo nato si Pastor Kibuloy kung sa mangani pod ang maayo, no, alang kaniya. Iampo pod nato mahigala ang iyahang mga sakop, no, mga membro sa SOGC, no, Kingdom of Jesus, KOGC, o ang tanan gyud mga higala, no, nga mga miyembro mga higala kini sa kining iyahang grupo, no, ang grupo ni Pastor Kibuloy. Ayan, no. So kisam tari ato ang santo mga higala sa kadali mga higala, ha, akong tan-awon diri asa nato ako ang Okay, no? So padayon ta sa ato ang mga buhatonon ni ining kabudtuhon September 12 karon. September 12 anong tanawon diri kung kinsay ato ang karon nga patron sa Katolikong simbahan, September 12. Okay, no? Ang ato ang ato karon nga gisaulog ni higala, no? Kining September 12 kuan gitawag og Memorial of the Most Holy Name of Mary. Oy, mo dere ato ang mga higala, no? Unya God the Father is glorified by the exalted rule of salvation of the Blessed Virgin Mary. Thus her name is of honor, a holy name, a maternal name, and a name responsive to the needs of the church, no? So karong adlaw mahigala September 12 atong gisaulog ang Most Holy Name of Mary. Doon na may Most Holy Name of Jesus, doon na po gisaulog nato nga Most Holy Name of Mary. So karong adlaw ang atong patron karong mahigala, ang atong mahal nga patron sa iyahang kapistahan, no, atong mahal nga birhen sa iyang kapistahan sa Most Holy Name of Mary. Hala, no, padayon ta sa ato ang mga buhatonon ni ining kabudtuhon ug ato day nga timbayaon mahigala og maayong mudto ang atong talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata ug gingon usab ang tanan gyud nga mga kaparian, no, nga miyembro sa Katolikong simbahan. Sa kuno ginaingon
gisaulog nato karong adlaw mahigala ang kapistahan sa Most Holy Name of Mary. Yan, no? Pero ari kita mahigala sa atong CBCP News, Balitang Simbahan, ni ini kabtuhon. Bueno, CBCP News nato mahigala, Father Eliseo Napiere, MSP, napili karon manghigala nga pangulo sa Mission Church dito sa gamay nga Pacific Island, no, sa gitawag na tuog Tuvalu mahigala. Siya karon ang nahimo nga pinaka superior sa kining simbahan sa Tuvalu. Ang iyang pangalan mahigala mao kini si Father Eliseo Napiere, MSP, no. So karong adlaw higala ato nga gipasidunggan, no, ang usa ka Pilipinong pare nga miyembro sa kining gitawag og Mission Society of the Philippines nga nahimo karong pangulo sa mission sa simbahan dito sa Tuvalu, Ponafoli, dito sa kining gitawag natong Oceania. Balita manghigala gikan sa Vatican. Catholics in East Timor welcomes Pope Francis sa iyahang pagbisita sa nasangpit nga isla, no, in East Timor, a country 98% of the population is Catholic. Kini daing kuan mahigala no, East Timor, 98% sa mga kuan dinhi, mga tao dinhi Katoliko, 98%, grabe, no. About 600 clergy and religious crammed into the cathedral, and another 1,500 faithful had flocked outside as religious sisters, priests, and bishops expressed gratitude for two Catholic countries' many vocations and vibrant religious life. Among those gathered were religious sisters who serve the poor in the developing nation's most mountainous region. So, karong adlaw mahigala ang ato ang talahurong og sa Santo Papa, ato karon dito sa East Timor aron pagbisita dito. Unya gikan sa East Timor si Pope Francis mulahos kini dito sa mulahos kini siya dito sa Singapore, no, si Pope Francis. Mao kadto manghigala mga balitang simbahan ni ining kamudtuhon, ug ari na kita manghigala sa ato nga kining katikisem. Aboy, no, mao gihapon, no. Padayon gihapon nato nga gibat-bat duro dinhi sa inyohan dinhi sa ato ang sessions kada adlaw ang gitawag nato og ang atong topic karon kabahin sa gitawag nato og proclamation of faith, no. Kini bitang pagpadayag sa atong pagtuo kini credo. Unya sa paragraph 2 sa 232 gihisgutan diri kung unsa di ay ang mission usab sa Trinity, no? Kay doon naman yung Trinitarian mission di ay. Of course, sa ito nang nasabtan, ang kada persona sa Santissima Trinidad, kining Trinity, adunay tulo ka persona, no? God the Father, God the Son, and the Holy Spirit. So, matod pa, ang God the Father, from whom all good things come. No? Sa ato pa, kung hisgot kitag mga kaayuhan no nga niabot sa atong kinabuhi, nagagikan gid na sa langit tong Amahan. Gani kita mismo, no, ang atong creator ang nagbuhat kanato, no, mismo ang God the Father, and then Jesus Christ who through whom all things good comes, no. Sa ato pa pinaagi, no, ang maghihimo mga higala sa mga mayang butang ining kalibutan ug dining kalibutan na mao mismo ang langitong Amahan. Unya ato kining madawat pinaagi sa kining gitawag sa atong Ginoong Jesucristo. Sa atong balikon na aron di maglibog ha. Ang Santissima Trinidad unsa man di ay ang misyon sa Santissima Trinidad. Of course, ang langitong Amahan mao ang magbubuhat, no? God the Father, from whom all good things come. And then God the Son, through whom all good things come. Sa ato pa ang gigikanan gyud sa mga kaayuhan nato na ining kalibutan na maong langitong Amahan. Unya ato kanang nadawat pinaagi ni Kristo, no, mana nga maingon kita magampo kita pinaagi ni Kristo atong Ginoo. And then ang Espiritu Santo mao mismo ang mga butang nga atong nadawat, no.
from whom all things are. Ano? All things are. Sa itong sabot, from whom all things are. Ang tanan nga dinamdagan sa Espiritu Santo, nagagikan sa langit ng Amahan, o nadawat pinaagi ni Kristo, o nahimo nga ang tanan gitawag natong iya sa Dios. All things are. Now, pinaagi sa lamdag sa Espiritu Santo. Sa ito pa, ang mukha na, doon mo na nga karon sa dahang gibunyagan kita, no, we are being created, recreated, no, nahimo naman ta, no, na recreated kita, pinaagi sa langit ng Amahan. And then, naluwas kita, pinaagi sa langit nun nga anak. O padayon kitang gigiyahan, pinaagi sa langit ng Espiritu. No? Muna nga, sa dihang gibunyagan kita sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Nga naman, tungod kay ang Diyos Amahan, mao'y naghimo ka nato, ang Diyos nga Anak, mao'y nagluwas ka nato, ug ang Espiritu Santo, mao'y kanunay naggiya ka nato, through whom all things are. No? Giniyahan sa Espiritu Santo. Abi no, padayon tamang higala, ari kita sa ginagmay usab nato nga mga pasupot nga mga katikisem, no? Ang Simbahang Katoliko, mga pagkapungutan na kita, unsa man ang tinugdan sa pagtulunan sa Katolikong simbahan, no? Kaya nanudlo malagi kita. Of course, ang unang-una, ang Simbahang Katoliko nanudlo sa tutulo ka mga gitawag nato og tinubdan. Number one is the Bible, no? The Bible, no? Kanang pagtulunan nga na sa Biblia. Number two, tradisyon, mga pagtulunan nga gitudlo kanato sa mga apostoles, no? Katong gitudlo nato ba wala masulat pero ilang gitudlo kanato. And then magisterium, ang mga bag-ong pagtulunan nga gitudlo kanato nga gihatag sa mga sinaligan, no? Ato pa klaro ha. Sa ito pa, ang pinaka-primero gyud nga pagtulunan nga atong nakutlo nga mo'y tinugdan sa atong pagtulunan mao ang Biblia, no? Nasulat gyud na din ha. Katong wala masulat, mo'y gitawag og Catholic tradition, secret tradition, mao katong gipangtudlo sa mga apostoles ug sa mga karaang miyembro sa simbahan. Ato ra gyapon gisubay hantud karon. And then karon mga bag-ong pagtulunan nagitudlo usab kanato sa magisterium o kasamtangan nga obispo, kasamtangan nga Santo Papa. Okay, klaro no? So padayon kita sa lain pa nga mga topic, no? Unsa man, no? Kung kining pagpanudlo gipadayon hangtod karon pinaagi sa simbahan, no? Kung atong basahon sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 15, busa mga igsuon barog nga malig-on sa og pala o pabilin kamo diha sa mga gikabiling pagtulunan ug pamatasan nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa wali o sa sulat, no? Sa ato pa mo kini ang gipangtudlo sa mga apostoles, no? Mga apostoles mo na gitawag nato og apostolic tradition. Abi no din lang usa kita kuto mahigala. Medyo kuan taro gamay, bisi-bisi kita gamay mahigala pero mawala ron ana yung kabisi nato kung makikita-kita natang mga lugar-lugar usab, no, nga medyo mulo ang lugar ato mga schedule ato pud nga mataas-taas ug jutay ang ato ang kalihukan ng atong katikism. Salamat og maayong mudto Pilipinas.